Manok baboy, madam. Longganisa. Manok baboy dyan. Manok baboy po, bili na po kayo. Manok baboy po. Mga madam, manok baboy na kayo dyan. Magmanok na kayo. Manok baboy po, bili na po kayo, madam. Manok baboy kayo dyan. Sa may buto, ipon mo ha. May pagkain sa aso. Kaya gawin natin. Ito lang. May munggo pa ito doon. Munggo? Next week naman. Ha? Next week. Oo, walang problema.
baboy po, longganisa. Baloni po, ini-slice po yan. Pwede po yun. 190 isang kilo. Pero hindi pa naman nag-isang kilo yan, ay 1/4. Ay, mahigit lang 1/4 yan. Depende po sa timbang. Ay. Beta, beautiful namin. Ang beautiful na yan. Magmanok baboy na kayo dyan.